Hello mga kabisaya. So karon like buntag na usab nga atong drama. Bani ko ninyo sa pagpaminaw sa maong sugilanon kun ako ang pasultiyo. So salamat kayo sa makanunayon ninyo pagsubaybay sa akong matagadlaw nga upload drama. Kung kinsa pa tong wala pa maka-subscribe, aliw kog subscribe ug click po sa notification bell para updated mo sa kada adlaw na ako. Dili na nato ilangan ato nang isunod ang programa kung ako ang pasultiho. Kung ako ang pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kung ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag o gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kung ako ang pasultihon, Mga adlaw ka tanan, kumusta ka mo? Niyan sa minyong alagad sa kanginan, Trifon Morales. And then, my partner sa ko, si Ronnie Third. Aniyan sa kita niya itong andang tulumanon. Kung ako ang pasultihon, asap kita. Always say a prayer, mga kaigsunan, na katong pag-ampo, unas tanan nga tustong na bang magagawam. Lord, thank you kay Lord, sa mong gihatag ka na mong grasya, matag adlaw. Salamat kayo, may gala. Okay, niya, ako ipagumusta nga kung Pare Francis Paris de sa South, ha? Ay kalimutan sa South District, Pare Francis Paris. And then, sa Norte, kung amigo si kayo, suot kayo na ko, si Cap Winston Pepito. Sa Norte na, ha? Okay. Mayang pagpaminaw usap sa mga constituents nila na napita, both North and South. Thank you. Bueno, ang suot na po karoon itong matagan o pagtagad, no? Kaya pinadagan sa kalalaki. Nga napatago ng singan nga, Jikoy. Kining ibatan o doa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan na ang atong sender, si Jikoy. Kini ako problema bahay na sa tatay ba nga bisag itara no pero takin mabayhay no o grabihan ni ko tatay. Sa buhay ba ko inahan mao gid ang binuhatan gyapon hangtod nga namatay akong mama nabiyudon lang ni siya. Kung inahan mao ni inanar gyapon ako tatay. Kung nga ano problema ako ni tataya no. Inaniyon ako pagsugod ang mga paghitabo ha. Kantahan ako sa tatay we katong kantang anhing nuitiban nga nindot kay itong kata. Kani tangdang kakanindot handumon sa akong natrato manggiulawon kay bukid nun manting taon isko pa boy dili gayon siya pahalo sawa madugay wana kong kaagwanta ako siyang diingnan nga ako makibulang na kay 15 anyos ang among panagtrato wayod ako makahikap bisag ko karon tigulang na kong aulitaw apan kusgan gihapon ang akong armat bisan nagakuwap na kining ang mga mata gusto gihapon mo tanaw labi nagbomba bisan tuod nagakurog na kining tuhod gusto gihapon kang darling mo hapyod pagkapait
Sigulang ulitaw sa mga inday, taon lalang taog lolo. Maayo pa na lang hinuog mga tudas, aron ang utang. Mga impa. Oy, tay! Mapas mo na kalaki ni mo eh. Paghikay na kuno dito para sa atong pamahaw. Oo, tay! Tumban Tay. mo ni mo liog ni mo ron. Tatay, sa nga tumbang dyan din mo tao na mahaw lang ta ka dito, tay. Ila na taon tika. Nagluto naman kong pamahaw niya ikaw, natug pa ka, umata ka, hapit na paniod to. Unya atong sudan, mabahaw na. Unya, di rabag ka mulakaw. Di malakaw, di ka mukaon og bahaw. Gusto rabag yun ni mo, kanang bago pag yung ililoto. Di magpalit kag bagong loto, bida ni mo eh. Ayaw ra ko gubang akong kabuntagon di ko eh. Kay magubang akong mood karon bida. Paksit bida karon. Pagsit ko taon, sabi niya bida. Tingali, kalimot ka, nga kitan lang duha. Samang taon ka ay. Samang biyahay lang ta. Sa? Pusukol ka na ko, mong amahan di ko eh. Ay, pugsukol mo, tay. Sukol lang ko, sukla lang di ka. Tingali, limot ka. Dako kay kagsa na mong nanay. Namatay to sila na tungod sa konsumisyon ni mo. Tungod anang imong pagkahangol. Bisag kinsan lang babae imong kabiton. Bida. Bisag sinanay pa, buhi pa to. Sa'yo to tanan. Okay nga no, nagkuwang ko ninyo. Ikaw nakagraduate ka. Makagraduar ka kung gipasagdan pa ka. Sa ato pa, okay ra ha. Abi ka nakagraduar man ko. Bida. Wala yung kay pagkuwang na mo. Abi nakagraduate pa ko. Oo na. Makagraduar ka ha. Tatay sa day. Tay, nakagraduate ko tungod sa pupading kamot. Ha, naka-eskwela ko nga. Wakay gasto! Tungod kay wakoy bayad sa pag-eskwela ko. Eskular ko! Mao na nakagraduate ko sa akong paningkamot. Ikaw, sa minitampo ni mo. Pangiyo ating agbaon, bisag 5 pesos, para palit lang taong ice water. Di, manggani ka muhatag taon. Unya karon. Sige tay, suway ko. Pungsakos pagsukol ni mo. Di, piti ka na ko. Di juga magbahay. Let's say ka. Musukol na di ka na kung amahan ko ni mo. Musukol ko ni mo, tay. Mao nang utang buot. Ay lang yung taon ko kita-kita, tay, ha? Ayaw upsa nga akong pailo bihan mo. Kung magguba man ang imong mood karong adlaw, labaw na ko tay, ha? Kanindot kong mood ganin nagkanta-kanta ko dire. Bisag wa kay na ako makuhang ko pero kanta-kanta kay ko. Unya karon, beda. Duol ka diya ditso kag pangasaba nako. Wakas lugar mga saba tay. Purbida kay kanay mo gibasangil. Why hinungdan kung gusto ka halak kao dito sa gawas. Ay, be. Taka ikaw kwarta, be. O nga na kayo mga kwarta, ha? Ikay narbaho? Ay, banggali ka mahatag na kong baon. Berbida, ikaw rin na narbaho. Naunsa bang kaway? Sa una, di ka mahatag baon. Karoon narbaho ko, mangayo ka? Mga ayaw ng taon sa upsa kong pailog, ha? Gusto ka matarong niya itong pagpuyo din, eh. Undangan na yung bisyo, kay tiguwang na ka. Wala kaya ngayon magbiga-biga. Usahan! Animal ay. Asa ka? Bukaon ko na sa karinderya! Asa ka? Bukaon ko sa karinderya! Mahak. At ako di. Di ko ni mo pagkanon. Naibahaw niya ang tanang kaon! Ay, pagkakidor kay bata. Tinuod lang, no? Kung dili pa lang yun sa pagsukol samahan, gibuhat na ako. Kina ko pagtubag ro niya, dili ni ingon sa pagsukol niya, o dili pagpahigmatan niya sa mga nabuhat niya. Kay, para makaamgo sa taon na siya, morning, ako ni gibuhat nga, makaamgo siya, nagsukol-sukol ko. O niya. Maing laki ron akong amahan eh. Kadiot! Hello? Kikikitsa ka. Ikaw ang anak ni Phil?
Kisa Phil. Si Feel Good. Ay, kanang naa sa inyong bongbong. Di ba siya na, kanang naa sa frame? Si Feel na, di ba? Ako ng tatay, si Philo. Philo na siya. Hello? Philo. Ako ng tatay. Daoy, hala. Ingon siya, Feel iyangan. Hello, di ay? Philo. Porbida, no? Ako ng tatay, guys. Tatay Philo. Porbida. Anong kita mo kang tatay Philo, nako? Nangita ko niya kaya akong gisaaran nga palitan ko niya cellphone nga touch screen. Sus, kuyaw, huwag. Asaw, tao dyan kwarta, tao. Sabi, sige, hut-huta ni mo akong tatay, tao nga may kwarta. Huwag ka magtanawa ng puso, tutyo. Uy, ingon siya, kwartahan siya. Naa siya negosyo nga apartment. Unya, naa siya ibabaligya nga kondo. Kondominyo o kondo? Or, di ba? Kondom. Kondom siguro, Kondo. Kondo di ay, sa ginoo ko problema mong gilitaon, bang nga na mo pa magbaya dire? Hoy, dahil sunod ba, Pag antipara taon na para maklaro ni mong tawag imong tutan, grabe sa di mo, Ang, wak man siya magsulti. Unsa kahaog? Unsa? Chula ta? Di lang kay chula o kita na lang kaha. Kita na lang. Kay mas duol naman tag edad. Unsa man, deal or no deal? Puyo! Pagpuyo! Oo. Bagbayhana ako nung may nagitripan pakibawan niya kung sa tatay. Unya, pag taon-taon na sa inuktok. Nana! Sa tatay lang siguro ron. Kids, another. Hi! Kita sa kapilo, no? Naibaw lagi ka. Anak ka ni Pilo, no? Kay liwat kay kaniya, gwapo. Unya, liwat, pero dili ko babayro parehas niya. Babairo da ito siya. Ingon siya, byudo siya, nga pensionado. Unya, dati kung sa yuta sa probinsya. Naku, yuta? Umagalit siya yuta, lagi ang yuta ka na siya, ang liog, yuta na niya. Ha? Takindi ka? Taga Bourbon. Ha? Hindi mo huwag ka? Dito sa kulon, kay tindira man kong bigare. Ito po daw ko na anak. Amahataw na ko na yun. Wag yung ko sana. Wag yung kilabot na. Asa di siya, uy? Wag siya dire. Tuwa po to sumpa niya mga babae tingali. Ha? Naday siya dagang babae? Wala ka kibawa na. Wala kasi magpahibaw. Bida kin samsam subuhan ka musulti siya. Manguyab siya. Musulti siya dagang babae. Bila madami kabuok sa iyong kinabuhi. Ikaw. Murag sa ihab na ko. Ikaw. Murag ikatrisi ka. Ikato ka diya may ari. Ikadusi mo to. Naghanagod na mo. Magkamay ra mo eh. Ha? Sige, gamay. Nga nuri ka sulti ka man anak. Gagamay rami. Nga mas tatay nga. Wa ko no siya makaabot sa iyang kuta. Naday siya kuta? Oo na. Ang limaling upawa ay. Upaw bitaw ha. Mao nga. Pagmata na mo. Nasaan na niyo? Kusum kayo mo mangigo sa mga idaran. Nya karon problema na mo. Bantay lang ko ning upawa na. Malas mo mga bayhana mo. Mga mangilugay mo mga nag-ilog mo anang mga tiguang porbida. Hala, sige. Pagigo mo mayo. Tay? Tay? Bullshit nga ko. Bida ka ng bisit man, tay, ha? Unsay, Tayfel. Unsay Tayfel. Tayfelo. Animal, ikaw doon mo nag-booking na ko, no? Bida, say booking kaon sa Di pang tuliso ko sa ako mga uyab. Kay ilang nahibawaan nga na makakrada ako. Nangilad ako. Kay nangilad ako. Nakit sa saan mo? Imo ning sa. Kay nga no imo silang gisultihan. Waunta ka mo sulti nilas tinuod. Porbida, tay. Tunlong kasi ng kaon ako. Mutan naman sila. Ngang sad. Sawan, di ko mutulti tinuod. Armaamong ko sa imong kalaki. Sa imong kabakakon. Oy, animal ka. Ayaw kong ingana na pagtubag, ha? Leche! Imo ni satan na tayo.
Nganong binuang sa kanang mga babae? Di ka maluoyan ng mga babae, mga patanon ni mo binuangan? Kaya wa sila magbinuang nako. Pulos na sila mangiguay mga babayana. Nga, masunodin ka nila, noon sabi ako, ay, tiguang naman ka. Ikaw ba? Hoy, pahamak yung kang dako na. Di pahamak yung ko niya. Yawag ni mo sultihan, ha? Pahamak ka? Ikaw may pahamak? Ikaw mo ay nabinuang. Ikaw mo ay misulti nga pahamak, ha? Iga ni mo, no? Samantaon ka tayo, eh. Bida, pag-usap na, eh. Tiguang na ka? Binutaan pa lang ka? Hello! Los ba yun mo kang musulti? Oo, ikaw, ha? Di ka mapatunan ko, ati man din mo. Abot panahon, dako na problema ni mo. Nya, sangpit yan ako, tay, ha? Pilo, ha? Sangpit yan ako, tay, pilo. Wagin patuos tatay sa akong mga tambag taon, ay, porbida. Kay lagi, kinsan magro kong tambag niya, iaraman kong anak. Pero pag abot sa panahon nga napikin na siya, lagro man ka. Malagi ka malakaw ron. Sama ka? Palamig sa ako kay medyo init kayo na koron ang mga chicks da. Init ha? Porbida. Usa? Sa karon? Usa mo humog ron? Butang mo. Wala na, tuwan na. Si Pilo na sa ipangita ron na niya. Klaro kayo? Kinsa man kaharon? Kaya paano? Kagutom kayo. Pilo, animal, kang mangingilan kang dako. Pag-fil-fil, paka-fil-fil, pa ipatawag di mo niya. Pilo na kang dako, gawas dyan, pagitan ako, animal. Usarot? Saan na naman mo? Pilo! Pilo ko na eh. Pilo ko na igukas kumuha ng bayana. Baya. Kaila ko aron tingin ugada. Nuro ka turong babae nga may din hingin-hingita di mo. Patayo ka. Tsukor ba? Gawas na ka lang. Wala. Ikaw gina ka Pati di ka rani, tay Pilo. Hoy, Pilo! Gawas na, mangingilan kang dako! Gawas ba? Pilo! Pilo! Ay, my God! Taon buhok ni mo taon. Wala kisang pangita di mo. Asa at amahan ni mong si Pilo? Wala pagkita rin sa tayo eh. Wala muli. Itago ng animal di ay? Ay, kung saan yung problema ninyo na. Stula na ninyo. Pag iskandalo din kay kanang tapat sa mong silingan na ba? Kanang pulis na ba na? Tingalig, makarga ka sa patrol na. Unsa karga sa patrol? Karga sa patrol. Ayaw na. Ingna siya ha. Nga di lang gid siya musuway og pakita nako dito sa bar kay upawan gid ako siya. Leche. Mahalas mo. Doon na pa ingilgig pa ninyo. Porbida. Pag ngilkil mo mo bayo. Wa na siya na. Wala, tuwan na. Buang itong babayana. Isuga ko na yung misungan eh. Ngita yun siya nung hinaikan ko ng babayana. Abot lang. May ilog na tayo eh. Bida, tago mo gini ka. Ay, likay man ko sa iskandalo. Lakaw lagi, kayo wa mang kadiha. Isog kayo to, taon. Pero naapa ka, sos. Likay ka sa iskandalo. Hal-hal taon, pero gaba taon. Di na pag-usap na taon tayo eh. Oo, usaon ko man sila may mangita na ko. Sila may magsigi kukod na. Sige, kukod ko taon. Sila'y nangita na ko. No, sama nang nagdungan eh. Ngita na ni mo, tanawa. Paksikulariat man. Kulariat daan, kulariat lagi. Hinangwa ko dire ha. Hinangwa ko dire. Sabi na ikatay ha. Ay tago tay. Maulagi na di ha. Bida sa gado. Wadi na imong gipangita taon. Asa di siya, oy? Asa na ka to? Para ko hibaw, asa. Walang paulit rin sa bay. Namalagi ang brief, oh. Yan ang ibili. Gayay sa tubangan. Luang mo yung garter. Himuro yung tirador niya. Yan chinilas, oh. Nakapamalagi. Luag po na. Mau na yung gibilin. Dili kay luag lang. Hilis, buslot pa yun na. Animal, yun yung tao. Bantay lang yun sa nako. Libat ang mga babae tayo kada aris, libat. Patay yung kato nila, magkitaan ka. Kay, bida, pulo sa kanti ni mo. Ay na, wag ko mahadlo ka na nila. Uy, kinsago na sila, God. Ayo!
Ayaw! Oh, patay. Ano na? Maharap na din sa pulis. Oy, Pilo! Pilo! Patay! Saan mo ni mo na? Amahan maron ni Gladys. Ing nanti ka. Pulis raman na siya. Pulis lagi. Inangawa ko din hiya. Inangwa ko makapauli na. Gawas na, Pilo! Samtaw ka pa mo kabulot akong arawas! Gawas niya! Patay ka na. Mauna na. Dong, tama. Resulta na tayo, sige tayo. Sabagay ko, Padayon no. na ng kabuang ni mo nga imabahin ka. Sabagay Padayon ko. tayo, Pilo. Bisang Sabagay. Pilo nang ni mo, ha? Padayon! Mawari ako problema karang akong amahan daghan kay babae taon nga iya lang ipasaligan ba. Nya karon taybingan nga anak og pulis. Saom na nga pulis ang anak sa pulis ang iya gibinuang ang taon. Mao nga hadlok kay taon siya. Saom na ko buhaton ako ani ba palihogon ba be? Ay mabasa di ba? Saom na ko magtabang ni akong amahan taon na ning problema niya nga pulis anak sa pulis iyang nabinuangan. Palihog tabagi ko ninyo. Pero ano disakay sa anak sa pulis ani akong tatay tiguang naman eh. Unsa man ko kami masultihon? Jikoy.